Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Ichiro, Nani? may I ask you a favor? Sansui? Yes, a favor. Nandes ka? Gusto kong patasan pa nato ang atong bakasyon dinhi sa Pilipinas. What? Nantuon siya must ka? Me and you must stay longer here in the Philippines. Kay gusto kong mupuyo dinhi sa Pilipinas. Nani? Mo na gusto na ko, Ichiro. I want to stay here in the Philippines. Degimas. Dili ni imposible. Kay mauni akong gusto. No. You, me, we're going home to Japan. Sariwa, seisho tigares. Kung saan man din ako, magigpamauli naman si Ichiro sa Japan. Uy, sa man na yung mag-iandam, Rolando? Kamay sanay na. Kay susiyan ako ang among yutas bukid. Uban ko, pi. May mo ba, Carlin? Ayaw pagkuyog-kuyog. Dinalian kini akong lakaw. Di lagi ko magsamok-samok ni mo. Di pa ko ano. Doon ay tig-atiman sa imong pagkaon. Tig-palit, tig-luto. Di ko ni mo. Bisan unsaon ko ni mo kay tigman ko. Okay ra jud na ako. Pagpuyo. Na kay trabaho. Ay, mananghit ko ni Ma'am Natsumi. Ha, sige ha. Kinahanglang magkunahon akong laing paagi. Nga dili ko makauli sa Japan. Bahala na. Ma'am? Ma'am Natsumi? Good evening, ma'am. Oh, good evening. Day off man mo karon. Nganong ni amang ka? Kuan, ma'am. Nananghid ako ni manager nga mo-absent ko ugma. Nga naman. Muuban ko ni Rolando silang bukid. Unsa? Moatog bukid si Rolando? Yes, ma'am. Ug looy masabsihakot kun way tig-atiman siyang pagkaon. Nya way tig-palit, tig-luto, tig-kuan niya. Unsa tigkuan? Ay, tig-kuan kun. Tig-hilot ba kun pamaulan. Mag-unsa man dai siya sa bukid? Iyang duawon ng ilang yuta sa bukid, ma'am. Kay nakadungog ko nga ilan ning ibaligya. Unsa? May ibaligya silang yuta si Rolando? Maong ma-absent ko ugma, ma'am, ha? Dili na mahimo. Ha? Nganong di man? May buhaton ang manager ugma. Busa kinahanglang naa ka nga makaatiman sa mga guest nga moabot. Unsa? Ayaw ka bala ka. Hapit na ka ma-promote din Carlin. Tinuod ka, ma'am? Hapit ako ma-promote din, hi? Oo. Kugihan manggug ka. Unya, ganahan sa kunin mo. Kay maayo kang moatiman og mga customer. Mao nga, ikay akong tugihanan sa resort kunwa ang manager. Aha. Ayaw ka bala ka. Inigbalik ni Rolando. Makasikit naman sa kaniya. Ichiro, may beach resort kung tanawon ugma. Karina? Yes, beautiful beach resort. Nindot ning kapaliton para ma-develop. Oh. I said, watashi wa betsu no risotto chi okonyo shitai desu. Vegetarians ni Kiwi ka? Yes, I am interested in resort business. Any drive? Yes, sir, ning amo drive. Erning? Uy! Ma'am Natsumi, unsa ba ako ikalaga ni mo, ma'am? Hasulti na yun kay ako ng tablingon. Ayaw gyud pakita ni Ichiro ugma, ha? Ha? Naikwarta o. Oh,
Uy, ma'am, kakadako uli ni ma'am. Usaon na ko ng kwarta, ma'am. Ako nang bayad nimo sa dili nimo pagpakita ni Ichiro ugma. Usa? Uy, murag naglibog ko ng pagkasultiya, ma'am. Da. Kuan, ma'am, iladlad na lang ka ng imong plano, ma'am. Aron matabangan ti ka. Okay. Gusto kong paliton ang yuta ni Rolando sa bukid. Maong muuban ko niya sa hilom. Sa? Papatay kang bay Rolando, ma'am? Da, patay ba, Roy? Pero, ma'am, nganong di man ko dadoon, ma'am? Ha? Makatabang ka rin mo sa gusto niyo may tabo. Kaya kayong palit sa yuta na ni Rolando. May lakaw kang lain, ugma. Ha? Unsa man? At tuon ni mo si Attorney Bagasmas. Sultihi siya nga mayut akong paliton. Ug mapatabang ko niya ini. What? Ako ni bahala sa akong kaugalingon. Buhata lang ang akong gisugot nimo. Naana, may kamay na kong sinina nga nalain sa bag. Oh, si Ichiro, titingali ni. Kumbawa, Mayong gabi, Isab. ay ti mo idas ka? Oh, nga nang dili. Dali, sud. Lingkod, Ichiro. Sit. Arigato. Usabay tuyo ni mo. Nani ka goyo desu ka? Natsumi. Ichiro, buhi ang akong kamot. Please, don't touch me. Dosti. Because, dili ko ganahan. Suro, karay desu. Kami nasay. Gusyan pa hiyo kakihishimasta. Wa man ka makadisturbo. Ayaw na ko gikapa pag-usap. Futatabi, watashi ni forinay di ko desay. Gamanste ko nasay. It's okay. Nagkasabot ko ni mo. Wakarimasu. Oyasumi. Good night. Sorry, Ichiro. Pero, dili mahimong tubayan ta kasi gusto nimong mahitabo. Kaya wa ko'y gusto nimo. Tiyo, lakaw na ko. Mayo kay wa pamusakang adlaw. Kung may bayar ka na, ibaligya lang dayon ang maong yuta. O, tiyo. Kinahanglang mabayaran na nato ang bangko. O, tiyo. Sige. Mangita ako makapalit sa maong yuta, tiyo. Sige, Rolando. Aris ako, tiyo. Pag-amping sa imong lakaw, Rolando. O, tiyo. Pay! Oh. Rolando! Pay! Uy, pay. Kung sa'yo magkang miyani din sa amo. Pay! Di ba, maingon man ka nga, ibaligyan niyo yung yuta sa bukid? Oh, nga naman. May bayar ka? Oh, doon na bay. O iya lang ipagi ni Atty. Bagasmas. Oh, mau ba? Unsa man? Makauban ako na si Atty. Bagasmas? Na, di ra babay. Pero, mutawag siya ni mo kung manawag na ang iyang kliyente nga mopalit sa maong yuta. Oh, sige bay. Ako nang atimanan ng mga muhon dito. Aron maklaro ang mga utlanan. Sige bay. Sige bay. Usam kay plano ni Ma'am Natsumi? Usaw ba pag-uban ni Bay Rolando? Kundi siya magkigsulti ni. Kalibog ko ba yaw eh? Diyan ako sa bukid. Manang? Manang? Rolando, Oh. ikaw na dong. Ako nang. Milagrong mitong nga mo karon din his bukid. O sa mga hangin ang naghatod ni mo din, he? Nialagay ko nang kay gusto nang ibaligyan ni Tio Fernan kining maong luna. Unsa? Doon naman kay gusto mo palit ining yuta nang? Ay, nahala. Dali na mo. Oh. Ha? Usay mo nang. Nga ako namang usang mianhi din eh. Kana din gwapas imo ang loyo. Kan kinsa man day ng kauban.
ninyo, oy. Natsumi? Ikaw na? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!